Katong awiton ang pasiunang awit. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo kang gugma sa Dios ug ang panagihusa sa Espiritu Santo ana kaninyo. Nasa kaninyo. Atong inusulan ug pasulan ang atong mga kasalanan aron mandam kita sa pagsaulog dining santos nga misa. Nagakumpisa lago sa Dios ang magagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, kaya nakalapas sa kung iyamon, sa una-una, sa puno o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na muna ako kang Santa Maria, Kanunay Birhen, sa daang mga angel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo ang iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Paluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dalpon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kami,